Nanawag akong bana nga palutuon ko kog kalanon. Sa mga brita dre sa fridge og unsay angay lutuon. Daghan kay mga frozen dre mga bayot pero murag lami-lami gyud ning karning baka. Karning baka mo atong kwaon. Kay dili ra kay ngon og murag bato baka bugnawa. So kani mo akong himuog recipe karong adlaw. Kung sa butang dira mga bayot kay magkuha tag planggana. Nara diri atong planggana mga bayot. Daghan kay planggana diri sa ila ang ilalom oh. Kani may ato ang butangan aning karne. Before ta mag-slice, syempre magkuha gid tagtaran dire kay malisod pug ato nang kitkiton dira no. So ato ra na dirang tadtaron og pili-pipila ka hiwa, upat ra man may kabuok. So upat ra ni kagutan mo ako ang gutaron aning karniha. Kaning karniha mga bayot gahapon din ni gipalit sa ko ang kapikas ilong bisag mo nang tanan, istorya lang gyud ko para na ako ikanarate diri ba. Charot. Charot jugayo misi pagdili antiparahan fresh pagid kaning karniha kay parihag kulor sa ako ang kalimutaw gapula-pula. Wala siya na frozen mga bayet kay ako man ni siyang gipagawas gahapon kay gahapon lagi yung tanang ko ni gamon og recipe niya miningon man ako ang kapika sa ilong nga noodles kuno mo ako ang buhaton mo nang wala ko ni nagama mo nang karon ako ni gamon ato sa ning isulod diri sa plangganang mga gamay kay ato sa ning isit aside kay maghiwa ko dinhi sa ako ang isagol sa ako ang pansit bihon ay amot pansit bihon baka tong pormaha basta kay mura siya og porma spaghetti lahi og color gikan man siguro to og laing nasod mga bayot kay karon pa man ko kakita atong pastaha og color so naay sobra mga bayot isulod tani sa cellophane kay ato sa ning butang sa freezer para i-reserve po nato ni og magluto tag soup ni Karina. Ipang-file lang nato na dra kay ato nang bubuan og mga seasoning unahon nato ni diring asin kay mo ni magdalag asgad-asgad anang kaunuran isunod nato ni diring turmeric powder ganahan jud kay sila og butangan na kog turmeric powder ang karne then isunod nato ning black pepper mga bayot kaning black pepper halang-halang ni siya gamay amot og nganong nahalang anong pangutan na kaupo kay balo. Nato na ning ibutang ning karne dinhi. Ako din siyang gihapahiran og idibol mga bayot kay in case og mapagod di ra ta magbalaw og kuskus anang fan unya saka baga sa buling dukot ba dayon ito na siyang siradan mga bayot time man lang nato ni siya 30 minutos diri igo pod maluto ni kay nanawag ako ang bana nga after 1 hour kuno sila mauli. Kay nalanda naman nato ang karne, magbutang taltay og tubig aning dako nilang pagkakaldero, dili man kay ingog dako kay og dako pa kayo wa na gibugatan ako. Dayon itak-ang nato na din ha, dayon natong sindihan, paabuton lang nato na dira og kanusa na siya mubukal. Kaning spaghetti nga akong ilunod karon mga bayot. Hanami Soba Professional. Murag kuan man siguro ni Japanese noodles. So kani mo ako ang ilunod dinhi sa gabukal-bukal natong tubig mga bayot. Murag kaning noodles sa mga bayot kay murag kuan ba tukog. Gitagkusan pa. Kumuha na nato nang gipang tagkus dira mga bayot. Kay ilunod nato ni. Then base sa instruction, kinahanglan ko ng asinan. Asinan ng ato na dira mga bayot. Kaya ron mo lasado ng pasta din ha. Takloban nato ni. So pabuto lang nato na sa time nga akong ibutang kay sa instruction 7 minutes kuno. So 7 minutes na to lang pabuton. Milabay ang 7 ka minutos murag naluto na yung pasta diri ato sa ning i-drain diri para masiparate ng tubig din haron di na siya maingod og lata. So atong i-taphan ni siya nakaingon kog humayray taphan pwede na ni taphan ato mga bayot dan ato nang butangan dra og tubig kay aron dili kayo siya malata gyud kay pateng inita mga bayot init pa sa paghigugma niya charot. So nanay ko ini-slice diri mga bayot at sal na siya nga dihang then kani carrots ni kana upo na siya diri mga bayot. So ako ra na siyang isit aside usa kay ako sa ning lutuon ning karne. Hay day sa peanut nga ginama sa kong ugangan oh. Init na dining kalhang akong gitak-ang dire so ato lang namubuan dra gamay nga mantika isurod nato ning ato ang sibuyas dayon kayo og makaryot human ato na ning ilunod ning ato ang ini-slice ganina nga karne. Bisan pag unsang resepiha mo imuhang gamon basta imong patungan og karne lami gyud nang imo ang paggama o pagluto anang imo ang kalanon. Dayon gipanghuwad na din ako ng mga seasoning dra no then paabuton na nato nagmalata-lata ng karne. While magpaabot og mamalamala tong karne dito ato sa ning dundahon diri o ato sa ning balihon diri ning ato ang laing gipanglanda diri mga bayot. Pwede na maguluntan ng dili ni mo ni balihon kay parte mang inita ning oven diri sa sulod pero ganahan magugugma equal ang pagkaluto mo nang gibali-bali na ko ni diri. Humagbali-bali ni mo din ha okay na siya so ato sa nang ibalik dira og taklob para maluto na tanan. Nausab na day color ning karne nga kuang giluto diri so panahon na nga ipangtagak na nato ning ato ang carrots, opo ug atsal. Dayon ato lang na kayo-kayon drag magamay karon malo-halo na dira tanan. Paglantaw na ko sa kong niluto karon mga bayot naingon siya og pinakbi. Dayon nakahuna-huna day kog lutong mais ba lami magyud kayo ni. Then ato sa nang takloban dira
dira pabuto na targ malawala dayon pagka malamala ato na ning ilunod ning noodles dire. Sa amo mga bayot makita akong spaghetti or pasta, ang akong mahuna-hunaan dayon spaghetti ba basta mag-birthday mo na ihanda. Dire mga bayot nakahuna-huna ko, naka-realize ko nga pwede day na nimong magama og kalanon o himuog sudan. Actually, paslan na type actually ani no. Gikopyaran ako sa picture ani ang cover niya na may picture god og unsay gipang lunod o unsay gipang sagol-sagol. Kita ko dito og carrots at sa logo po mo ipang sagol-sagol. So nahimo lang sudan mo na ni akong lamiyang recipe karong adlaw mga bayet. Kung naami kalanon, syempre napoy kalanon ni akong binhi dire. Galata ra day ko dira og karning baka akong gisagulan og carrots, labasa, opo, potato ug atsal. Maura ni ako ipang sagol dire mga bayet. Ilunod na nato ni kay nalata-lata na ning karning ako ang gilatan. Human ato lang namutangan dira og pasta nga pipila ka buok nang ato ang ilunod din ha. Kay in case og diginahan si Karen mukaon atong ako ang giluto nga pasta or spaghetti, ako ni siyang pakanon ani na siya choices ba kay tamilian kay mga bayat. Alas 6 sa dadri sa hapon nanawag iyang amahan nga pailison ko no mi kay mo ato mi dito sa shop kay palitan niya si Karina og sanina. Mingaw ang kadapinan mga bayot, gamay ra kayong taong gatikaw-tikaw. While ako dire nagpa-cute sa camera nya di man madalag cute oy, mas cute pa ning ako ang binhi kaysa sa inahan. Unya kaniya mo ang kauban din he. Others gayo gingnan ako high sa camera wa gyud gididman niya sa Celestina. Pagabot na mo diri sa shop mga bayot mo gyud ni ako ang nakita patsada gyud siya og color mga bayot sa kadaghang sanina dire mo gyud nakit-an din ako sa ako ang duha ka mga mata. Dire day mi kanunay magpalitan og sanina sa ako ang binhi kay mga kuton ni dire mga sanina. Kung parehan akong walay kwarta medyo mahal-mahal jud ni nako ning presyuha. Pero in fairness ang quality sa sanina maskin pag imong idarog ipamugas di gyud maguba. Pauli na mi mga bayot perting hanga ka gabukad-bukad gyud tawon nako ang kailongan diri kay gakarga ko wag di ka na ni Karina akong gibutang siya kay perte nagyong sakita sa ako ang mga buko-buko. Perte mangong kusuga sa hangin mga bayot, ang hangin gadala og abog. Mao nang murami diri og gilanat og irong buang ni Karina. Pagabot namo sa balay di gyud magsilbi og di niya isuko dayon ng iya ang bagong sanina. Kay kato mangong siya pa nga mo ang gipalitan ni mga bayot og dili man gani ka siya ni Karina o di man gani ganahan si Karina aning sanina pwede pa ilisan.